Kini ang Atraka Balita 943. Laing lokal nga balita, bisan giluagan na ang pagsulod sa lalawigan sa Negros Oriental sugod niaging adlaw, niaging semana, adlaw nga Huwebes, Nobyembre 4 ning tuiga, subay sa Executive Order ni Negros Oriental, Governor Ruel Ragay Digamo. Kay hinumduman nga ang probinsya sa Negros Oriental wala kining hinhanglan og negatibo nga antigen para sa fully vaccinated kinsa mosulod sa lalawigan. Apan gibutyag ni Mayor Felipe Antonio Remolyo sa Dakbays Dumaguete nga ang mga basic health protocol sa syudad magpabilin kini. Gani wala niya giwala ang face mask, face shield o ang mga barrier sa mga pinikap o mga public utility vehicles kon PUVs kinsa nagserbisyo sa mga pasahero. Napamagyapon for their own protection, wala na hinuon na gisgutan, but might as well no nga kay kanang gitawag og mga barriers part man gyapon na sa gitawag og social distancing, so gikinahanglan gyapon na siya. Ang mo nagipahimangnuan nato og gi-encourage ang mga public utility vehicle drivers to have themselves fully vaccinated. Kay sila gasilbi sa publiko, aduna sila adlaw-adlaw ka meeting or ka istorya o gisilbihan ng mga pasahero. So dapat fully vaccinated, and ang atong istoryahan naman ang exemption sa pag fully vaccinated ka, exempted ka sa additional requirements. Dili, but at the same time, i-continue gyapon ang basic protocol. Face mask, face shield, and social distancing. Kini ang Atraka Balita 943. Dugang usab o gipasabot usab ni giklaro ni Mayor Ipe Remolyo nga may aksyon na og ubos ang aktibong kasos COVID-19 sa pagkaron kumpara sa niaging pipila ka bulan ang nakalabay. Dugang pa ni Mayor Remolyo bisan giluagan na ang lalawigan sa Negros Oriental apan dili kini magkumpiyansa tungod kay dili mahibal-an kay basin kalit lang unya musaka ang kwintada sa kaso sa COVID-19. Dili lang kay sa syudad Dumaguete ubang bahin ubang lugar sa probinsya sa Negros Oriental. Kay giluag-luagan naman, dili na to abusuhon eh. Okay? Let's just pray. Sa karon ang trend sa Dumaguete nagka below 200 ta, nagka maba. Pero dili na to matag-an mo, kalitan niya ni ugwan o saka kung kita complacent ta o kasalig ta o saka kita lang gyapon maigo. Kaya ang atong mga hospital sa Negros Oriental, specifically nga naa sa Dumaguete, dili enough atong facilities to accommodate us all. Ang Dumaguete magod naman ta sa sentro, kita gyud unang manalipod kay wala man nato ginadili itong mga tagagawas nga mosulod diri for whatever reason, medical reasons, trade and commerce, official transactions sa City Hall, and so on and so forth, including mga turista. Okay? So atong yun siyang dipensyahan atong syudad kay so far wala pa man tami abot anang kuan yun kanang pinaka-critical. We don't want that to happen to us. Kini ang Atraka Balita 943. Si Mayor Felipe Antonio Remolyo sa Dakbayan sa Dumaguete, eksklusibong nahinabi sa Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong
radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Rakabalita 943.